Napod may mga abana din eh. Kung gustong kaong abana. So, gikan din sa iyang ubos. So, nanay uno din is. Pero ang nakatsada dan eh, dali ra siya kawaton. So, bayabas, napod. Napod bayabas. Bubito ni nani siya. Kay, dali siya kawaton. Pa dito. Napod din eh. So, Hi mga amigo, amiga, please subscribe Jamtai TV on YouTube. Salamat, keep safe and keep on trouble. Bye! Agtutas bukid kay mingaw ang palibot, daghang mga butang nga pagkaanindot, katamatas kung tagpirming mong halok, ang kapugnaw sa mga hamog mo pukaw mahinganong ka. Takot tayo nung sugato nung isi, si hari nga daw. what's up mga ka-jams? Today is Sunday. Nag-inusara ko ani ko sa bukid kay tanaw na ito itong tanong din sa akong asyenda. Asyenda. Tanaw ito din eh. So medyo na siya nga ako ano. Medyo hawan-hawan na. Yan ni ko din eh kay akong gichik kay taud-taud na ko wala na kaani. So shout out nga pala sa mga masugid kong mga viewers and subscriber. So nibalik na pud ko karon na og vlog murag karon pa naka kita og bukante. So magbisaya sa ko karon kay kapoy Tagalog. Kapoy sig Tagalog eh. Sige lang. Para makasabot ra sad ng mga Tagalog sa amo mga Bisaya. Proud Bisaya. So muning gitrabaho sa akong asinda. Hindi totoo yan. Asinda. Bola lang yan. Muning gitrabaho karon. So ang tanom niya karon dani kay kalabasa. Oh. So hello kayo. So ito ra dito ang aman ng dragon fruitan. Kita parang dragon fruit dito ang gikoral. So di ka siya makita kay grabe ka hayag. So mo ni karon guys ang asinda ni Silingan. Asinda ni Silingan tabi po. So karon pakita na ko sa inyo guys kung kuan unsa kaluag niyang gitamanan sa kalabasa. So let's go.
So guys, adto sa takajut sa dragon fruit. Kaya murag na ako nakita. Nang harvest man silang papa gahapon na ano man. Ni nila ni ko ano. Tanga. So dito dapit may mga medyo sagbot tanawon. Na kalabasa na natanom. Kaya mo lagi ta mangyawat lagi ta. Bawal magkuan karon. Tanga-tanga. Tutong ganan suroy sa sindan ako. PM lang mo, PM. So na lagi hinog lagi oh. Ano wala man ko ano. Pero na ako'y kuan. Okay cutter. Nakita siya hinog. Siya hinog pero ako di ko kasulod. Kasulod man ko pero sudlan na lang nato guys. So karon na ako sa sulod sa among farm dragon fruit. So kung unsay ito'y gustong kaon, ani lang mo kay para makakwarta ko. So di na sa ingon daghan kay medyo hinapos na ni nga unod. Pero kaloyan sa Dios sa Ginoo. Unod pagyapon. Unod pagyapon no. Nakoy kuaon isa ka bukunod. Nakoy kuaon isa ka bukunod. Kaya nang harvest naman to silang papagahapon. Ako mo ko nakit ano kan kani mga daot na ni siya. Ako isa nakit ano hinugdan eh. Kuaon ko na lang ni sa ato wala koy cutter. Saan ko man eh pabor ba sa kuan. So now kuaon ako. A few inches later. So karon nakawat na nako no. Kawat na nako isa. Sala tag-iya kay wa niya kwa agapon. Singot eh. Nag-shades lang ko mo. Okay. Kuan man. Abi ka init. So karon adto ta sa akong gulayan. Pero di ta ka sulod. Sa amo na to. So diya banda. Payon dito pasaka. Kalabasa. Kalabasa ang mga tanom. Bit lang kita na to ni ka. Kani gikural mo na kuan kay dagan mga rangers din eh. Kabalo mo sa rangers. Dan kawatan. So kani kalabasa. Di kayo makita ang kalabasa guys kay grabe kasagbot. So adto ta sa kuan karon natay adtuon. Natay adtuon ay saba. Magpairit ta. Dagan kay siya kani dili na ni pwede. Ning orange na ni. Humok na. Dagan dito ga orange lagi. Ano ga orange man. So natay kuang karon no. Adto ta pikas dragon fruitan. Ito na ko, bye-bye. Kinahanglan ta magbabay sa mga prutas para sila magmahay. Ani ratag panguha din hindi nato istoryahan. Ratag buang istorya ta din. Sige, ito na ko. A few inches later. Napod may mga abana din eh. Ang gustong kaong abana. So, gikan din sa iyang ubos. So, nanay uno din is. Pero ang nakatsada dani, dali ra sa kawaton.
So bayabas napod. Ako bayabas. Bubito ni nani siya. Kay tayo siya kawaton. Pa dito. Napod din eh. So dili ra kayo sila. Dili ra kayo sila maghago no. Kay dool ra kayo. Dili siya mahagog panguha no. Kay dool ra kayo. Mubo ra kang bayabas ug aba na. So isa ka ko tong nakuha nga dragon fruit. Ato tas pikas bahin sa kalibutan. Ngawat ta dito. So ato ta karon dito sa dragon fruitan. Ito sa atong silingan. Gago! Tagya. Sige, atangi. 1 hour later. So karon na ta sa kon. Na ta dinis pang. Kita na naton dragon fruitan pero sulod pa ta dito. So tanawan niyo guys. Kana muna tong tuan karon. Dragon fruitan to pa dito. Sa side. Sudlo na to dito taagi. So ato na to, tara. So nakaabot na tano. Mga 15 minutes sa atong pagbiyahe gikan dito sa Amoa. So morning palibot karon din eh. So tanawa. So mga na ilang palibot. So nailan dragon fruit. Di na itong sulod dito. Kinara ba tayo dala isa. Sabaan ta. Picture na ta. Sa una dani ra tataman. Yun, di nira po tataman. So limpyo na. Di maklaro kayo din eh. Ito na din. So muna dagan pa na. Ito pa na sa ubos. Tagamay makitaan yun ninyo para di masulit itong pag-anida ni. So naraw apil pa na dito. Wow! So dagan kayo na. So dapat kadagan. So naman kayo na labian kanina. Pauban na rin sila dani. Dagan niya po to dito. Doon to karon. So datong una ni ani ko din sa tong vlog na ako limot kon sa nga vlog to. Basta makaani na ko din na picture na to na ako. So tsada kayong dagat. Guys, ito tsada kayong dagat. Kita ang balingasag. So kung mangunod ni sure na ni kao na ta ni ngayo na ta. So tsada kayong lugar overlooking. So tara guys, adto ta dito isang dragon fruitan. Nanata din sa kaduha no. Ha. Daghan yun siya. Grabe kasapian na ni Tagiya ba. Ngawat ka tada. Gago. Mangawat ta. Ato ta karon. Tanawa. Oh, tabi kaluag. Ang problema man wa pa man unod. Tas kaya dito. Sapian kita yani guys, engineer. So kung musulod ta dito, oh taas kayo ta dito, abot pa na sa abot sa tumoy pa dito. Oh grabe tulba, di man ta kakawat day wa may kon
Muna ni unod ani de. Dili ra kanidag ko ah. Sutsada gid siya. Makagidag ko guys. Pigon pa mga amo ada ni. Okay, ana natin. Tunghuyongon. Dili kayo siya kan. Pero okay na. A few inches later. So karon guys, kabulo na mo sa akong mga hacienda. Nakoy duha ka hacienda. Ito po tanan din. Kung tanan sa wala nakabalo. Oh, napay bulang huyan. So grabe nakaluwag, napay lubi-lubi. So dito, mga dia. So karon na-update na mo sa akong network. So karon mo adto na ta, uli na ta kay murag 12 na. So sa susunod na pod nga paglaag na to, i-kwanta gyapon mo sa akong mga hacienda. Pa na to nalibot actually. Hindi totoo yan. Nalibot akong mga hacienda tanan. Bola lang yan. Maibog na lang gid mo. Sige, bye-bye. Approximately 10 hours later. Sada na rin kayo among dalan din di ayo. Ma-access na gyud siya katong gusto mo ani tani. Ani lang mo para makakaon mo sa among dragon fruit libre. Libre sulod. Paggawas bayad. Oh, sada na siya oh. Overlooking up kayo din eh. Pohon guys, nasiminto na ni. Kaya trabaho na ni. So, kita na kayong dagat. Sure kay watay GoPro. Cellphone rata. Oh, lingaw kay mga bata oh. Kusog na imong lutang? Kusog tira? Tira ko. Tira ko. Na, wakay ko.